Hi guys, good morning and welcome back again sa mong channel. Skin guys. Has inday Kim. Guys, magluto ko pamahaw na mo kay kapalit man mig batong diha man ni suroy dari balik 20. Ang katanga dani amo nang gilawoy ha. Ganina ngaghapon di ay nabuting. Hatang nga patong. Nga magilawoy dari katanga guys. Hatang nga patong. Pinalit ni nato dinhi hinatag. Asa bay ni hatag rog batong nga grabing mahala ka sa mga utanon. Amay nga lutuon guys, butangan na mag-itlog, gisahon sa butangan dari itlog, lamiin. Iko ortog. Ha? Iko ortog. Itkag ortlog. Ami na man. Egg. Itkag egg. It kon sag egg guys. Egg roll. To ortlog. Mo itkag ortlog. Guys, mo it kon sag ortlog. Itlog. Ina sila mo itkog itlog guys. Ina sila. Nalami ang ortlog. Ito anak ma. Ito una natang ortlog. Ito anak egg. Ito unang egg guys. Ito Kaya egg. gagmadon na siya guys na kay arong dali ra maluto. Tarong isagulagin natin daring itlog. Ortlog man kaday, ortlog. Nanay bagong tawag si Elias itlog guys, ortlog. Ortlog din ni itlog ni. Isa na. Dulay na. Gulay. Iko dulay. Eat ko na sa gulay guys. Very good nga baby. Mo eat o gulay. Ito anak ma. Tambaw ni sa rayuma guys. Tambaw na ma. Tambaw ni sa rayuma sa rayumahan. Iko luto ma. Ha? Iko luto. Tagluto. Iparis ni natang kuhaan, batong. Sa gulag itlog. Matod pa ni mo earthlog. Guys, social na sa iliyaron ka earthlog. Egg. Ikaw. Egg. Egg. At saka mapusa na tong egg. Na, 1 egg na laman na. Imbis 2 egg na. Day. Mapusa na tong egg. Ito, dirty. Guys, mukhaan ba kung mag earthlog? Matod pag kim-kim. Earthlog, mama. Earthlog. Itlog. Ikaw. Na itlog. Ikaw lali. Fish. Lahi man tong fish. Pamuto sa dagat. Pamuto sa sapa. Sa tubig. Kanang earthlog kay naman nas lubot sa manok. Bikan man nas manok. Dito na yung manok. Dito na yung manok. Lechon manok. Inas papat ang lechon nun nila hinagtan. Ayaw na. Mas katong guys. Ayaw na. Adik nang hinagtan ni papa. Adik ko nang hinagtan ni papa guys. Tanok na. Palitag nok-nok. Mahala mas nok-nok god. Mahala lechon dar 250. Ilan Ayaw na anak na papa. makaubo po tas presyo. Kanarang nok-nok ni papa kay rong di mahal. Ato bitaw na. Ayaw na. Nok-nok papa. Ano man? Soko papa? Toko man papa. Hindi na nok-nok. Soko dahil kuno sa papa guys. Di mga ta magsaba. Di ta magsaba at nalitunon. Toko man papa. Soko nas papa. Magsaba dahil pag ka. Hadaw. Ano man na? Hadaw. Ugaw ha daw. Pagwashan ka, butang na nakapagwashan. Suko dai ko na jang papa guys, ug mang litsunog manok. Anso saba ni papa ang atong litsunog. Pagkali ko, balik na ri. Pagwashan sa ko. Balik ko. Balik na ri. Oh guys, paghunaw sa ko. Arti ka anso lakaw dali. Nabuling ko na jang kamot. Washan ko na si sa papa. Nabuling ang ijang hands. Na-dirty hands na. Ka, pastor! Dire sa masugot guys, ug manok si papa ang litsunon kay suko kuno. Sa una guys kay amo manghihinalang ag manok ni Gabriel. Kita man siguro mo dadto guys kato manghihinalang tingas Gabriel dan nawa na mag-isang hinagtaaw isang kinulong na tus. Kanang nay kulungan, uli pa ni jawa na mag-isang manok kay ngan sisag nakabuhi amo manghihinalang. Kita mo dadto guys. Naman ko tong video dana. Parang ganda namang mautala dito. Kaingan si Zag. Nakabuhi. Pinaingan pa si Zag guys nga. Mauli rin siguro to. Nakabuhi ra. Uli. Bapur. Bye. Kalibang na. Kalibang na ni Zag. Ang tayo kalibutan. Gahadang ipasidaan ni Zag guys. Lagi sa rin manok. Trabaho mas zarad to. May laisidaan. Aramang mahala ka sa maisda. Isang manok. Amangi. Kulot. Amangi. Sinuban. Ang pagkakunsabo si Kinkin. Basta gazan isang tingaha guys. Kanawag isang hinuktan na to kulungan.
Oh, pastila ni. Daliin rin na guys. Kaya pami pamahaw. Sa do pa hinuunpod. Mga alas 6 pampod kapin. Alas 6 pa guys. Arang ng bekarag init dari. Sbuhol. Grabing inita na. Wanay 101. 30 na pang inita. Arang na sa inita. Namirog na yung mga humay kay arang gazang ugahag resulta. Dahil no. Kumana kagwasyan lang ga. Awa, uy. Awa, minggan. Brush your teeth everyday lagi. Arumi madaot ang teeth, ha? Okay? Liit. Hindi ang sal chocolate ni ate. Hala, ang chocolate ni ate. Pakpak ko na guys. Pakpak. Chocolate ni ate mo abutay na. Yehey. Yehey. Muin sa mga ni ate. Thank you. Tera lipadan nila na nag-chocolate. Hapit na. Daan ko bike. Bike. Na bike ko na ijate. O dyan sa kalipat sa bike. Sa kay mahadlok man si ate palitan kag bike. Yan sa mo. Na, yan sa mo sutoy atos karsada. Na, sumbako sa una lang. Ha? Sutoy sa atos karsada atos ubos. Na, tukod atos basak ko niton. Di kuno te ang nuja. Di kuno di. Barsahan ra kay imo ha? Pagudto sa kabaw. Sa kahir ka. Di ko bike na. Harap na. Madlok ka? Madlok ko nun sa guys. Hindi ba lang ayaw ma? Ani? Hindi ba all? Bear inda. Balik kag teddy bear. Inas ate. Uy, na maguy mong teddy bear. Pada ni ate ni mo na teddy bear. Yehey. Nanay teddy bear. Na ate tipin. Na ate teddy bear. Nun sama ka ni ate. Salamat. Thank you ate. Tawag ate. Nangahagbang nagwatang batong. Puraday. Nami dahil sa probinsya guys, kay balik 20 ni mong batong, arang nang daghana. Kaduhaan na ni mong sidaan. Kag katunga dari, amo namang gilaw uy, ag kari katunga, amo na pang agisahin, butangan na mag-itlog. Tipid-tipid na dahil sa probinsya guys. Tipin na no. Tawag ate, ate lablab. Minsan ka ate. Salamat. Thank you te. Tipin na. Tawag ate. Tawag ate ba? Tabian man kakaanso. Di na putol ate tipin na. Ha? Di na putol ate tipin. Hindi aputol tawag. Hani? Pito ko mahaman guys. Ano nagisahon ron? Tipin ate. Ma. Nani? Palit ko. Tipin ate. Palitag cellphone nga ka ng patingag. Ganduaan ba? Ha? Daan ba? Bahas. Ate, isang ba? Mana guys ya. Mana na magpagtad. Tanang butangan og tanang kuan na daan iglot. Ano ko dari guys, probinsya. Ha? Hani ba ning itugang na inon man? Panit mag-isa, hani lig na magmaitlog guys. Okay, kayo. Dagko ag itlog guys. Okay. So mo na sa gul guys, eglot. Wow, Para mo tanawon ni gisa guys. wow, Kaya mo sila partner. wow. Kami, ganahan mo sa itlog. Mamanig na og itlog. Bunga itlog. Tanawon mo na guys, ni gisa. A few moments later. Gisa na ko sa panakot guys. Gamad na natin ahos kay ahos, gamad na natin mantika. Okay. Tayo mag-isa ng ating ahos. Ahos guys. Kumtan ka sa ahos guys. Uy, hani bang wala may sudring ating asin. Ya, tagay ko asin ya. Hindi pa nga narig asin atong itlog guys. Asin. Konting asin. Konting pampalasa. Ano ba to?
Kanang lunod agad ang batong. Okay. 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 Okay tayo. Guys, nalunod na guys ang ating batong. Guys, tanawa. Diyan na gamang batong. Gamang haluin. Wow. Tapos ang takaban guys, karo pumok. Ang takaban ng atong betsang. Ang takaban ng atong otan. Okay. Ang ano nga ito palasa guys, karong liin. Urus-urus ng gatong gulay. Kumok na pa. Ang ilunod ang gatong egg ulot. Ang ilunod guys. Wow. Hanam sa mga magdapag lami. Ganahan man mga chikiting dani guys. Yan ang luto oh. Yan ang ganahan. Ayan. Luto na guys. Na guys, luto na gatang niluto na. Umot ka azo. Uyag. Nahaunon kay erong mga nga nami. Ano ba ni uy? Okay. Nga na taron. Oh, see? Aso-aso pa guys. Aso-aso ng mga bumalik. Okay. Ini tayo. Kami ang mga pamahaw guys. Vitamins. Tilupon kay ano guys, wow. Amot ka jo. Mutan ko basta nay ahus. Mahaw ta guys, mahaw ta dia. Luto na gamong batong with egg. Nganta ninjo. Dali na mo, mga laki. Ang dua ka laki, ito pa mas gawas. Dali na mo kuya. Mahaw ta ninjo, guys. Aman. Masagta naman ng iring dia. Mahaw. Mahaw ninjo tanan. Ugma pang sing na ma-upload guys. Dali nakin. Ayan. Dago sa rakin. Sa. Basta. May onde ay. Bagya kami. Kaya sabag niya kainit. Pantay! Eat na tayo. Pantay din! Ngalang mga guys, seryoso. Ang mabusog ba? Bantay. Hinapay man lagi tin. Hinapay man lagi sa do. Nundog nga. Nundog di papa nang hinapay sila guys ha. Agi mo ya, pa ka nang hinapay. Hinapay na sila Andrew eh. Si Andrew eh. Kapay ako. Lagi ka pud napay dai pag ka. Badji man ka. Di ka hinapay. Ano yan katang suga nung batong wet eh. Lucky body. Badji. Lucky. Hay. Lucky. Laki. Ilan? Lucky. Lucky yung bayot. Bayot ka imo. Make upan ka. Bayot lang. Wala ka. Kaya. Badira, bading kanding. Ayan guys. May yan no. Badi ayo Mahal ka batong. Badi ayo dingding. Bading kanding. Badjay ko nung kanding te. Bading kanding. Mahal te.
Kanya, kay lami na iya. Patang ko. Hoy, naunsa naman ang nagduwa naman. Elia, dali na yun ay. Dali na. Patang ko. Bijaan dyan ka na mo room. Ato namin, bahala ka. Kang karon. Dali na, magbahay na tanila. Dali na, Bye! mababa. Bye to. Yoya. Sige, babay na nila. Bye Badaya. So guys, moro na yung video karong adlaw guys. Bye na lang. Salamat sa kanunay ninyo pagtanaw. Katong mga silent viewers diha na mo. Salamat kadyo. Bye. Thank you. Salamat sa inyong pag-watch. Igiring na unsa na ba? Salamat kadyo sa inyong pagtanaw guys. Sa katong kanunay hanggingan ninyo. Sa taon ninyo i-skip kay dugang-dugang sa mangkuan guys. Hebaw na mo gas ha. Salamat kadyo ninyo guys. God bless kanunay. Amping mo kanunay jud. Kada adlaw ninyong mga lakaw. Guys, salamat og amping kanunay. God bless all. Hani naman nga pusa na tong plato. Babay na nila kin. Bye. Yeah. Bye guys. Amping mo kanunay. So see you na po sa mong next videos. Bye bye.